No standing policy, strictly ipatuman diya sa mga simbahan sa Dakbayan sa Talisay atol sa Misa de Gallo hangtod na sa Kapaskuhan. Ang report ni Femari Dumabok. Kay gilantawan ang pagdagsa sa mga manimbahay, hinungdan nga nagkasinabot ang mga pari ug ang Talisay City Government sa striktong pagpatuman sa no standing policy. Pasabot niini nga 50% lang sa seating capacity sa sud sa mga simbahan ug bisan sa kapilya ug ubang venue nga pahigayunan sa Misa de Gallo. Lakip kini unya sa pagawas nga executive orders sa mayor. Samtang gi-require sab ang pagpadala og payong sa mga manimbahay. Usa na sa giingon gyud sa simbahan. Nga naman daw yun? Para dili makagubot sa sud. Para dito na yun sa seating capacity. Seating capacity 50% inside, 70% outside. Sa gawas, tanan sa nga mga churchgoers required nga magdala og payong. So para pag in case nga mag-ulan, dili sila magponsisok sa kilid. Dugang ni Caballes nga dunay anticipated Misa de Gallo sugod sa Miyerkules alas 7 sa gabi. 15 sa gabi ma'am na natay i-deploy nga personnel. Then hantod na siya na inid ka morning sad nasa tay personnel. So sa tanan mo nga tanang gi-distribute na. Samtang gipaybaw sa City Toda nga sirada ng lane sa National Highway padung sa Cebu City at tubangan sa St. Joseph Parish sa Barangay Tabunok. Gikan sa alas 3 sa kadlawon hangtod sa alas 5:30 sa buntag. Paghatag kay gayunan sa mga manimbahay sa lugar. Samas gihapon sa gihimo last year nga ang pika side sa dan gihimo na tong two-way. Pero doon naman tay mga personal nga nakaman sa dan ug di sila angay mabalaka. Alang sa ubang parokya, kung mapuno na ang gitaganang parking area sudo gawa sa compound sa simbahan, mato ni tumulak hayan nga sirada ng dana tubangan sa simbahan gikan sa mga sakyanan. Uba ni June Sulon, ako Mari Dumabok. Balitang Bisdak.